Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Uloy! Stop! Ay panool! Ay panool! No! Ay panool! Ano? Oh! Diyos ko! Inuo ko! Ang... Atay ko na! Ang amo kinig bahay! Ano sunog? Inuo ko! Dili man magdugay ko nini. Delikado kong magdugay ko nini. Ayaw! Ayaw na paglarga! Ayaw! Oh! Ning! Sa iskolar! Ning! Mami, hindi ang anong gibiyaan ka itong gisakyan ni mong taxi na? Sige lang, Ning. Anyway, na may among sakyanan. Adto na lang sakay sa among sakyanan, ha? Tanguga ni mo eh. Ay nalagpalag. Ning kay tulo na mi, oh. Ano ba? Tulo mi. Ikaw rong usa. Naibaw ka na. Nga fugitives na mo, si Papa Miguel ni mo. Oh, okay na ka, Ning? Makigsulti raman si Kernel ni mo o ni Papa ni mo. Gilain man ninyog sa ko. Nagtago-tago man noon mo. Mura noon tag nagduwa inig hide and seek. Sakay na paliog ning. Uban nimi ngadto sa mga man. Sige na. Libitaw mo unsaon. Sakay na, Neng! Sakay na lang, Neng! Sakay, Neng! Buwang nga sa. Isa kaya nagsunog sa inyong bahay sa. Ay! Ay! Dalihan niyo! Dalihan! Ah! Sakit sa ilong oy! Animal ka ning! Ah! Ay! Agoy animal! Ah! Ay! Ayaw ning! Ayaw! Ayaw ning! Ayaw ning! Ayaw! Kagaya ko uli ning! Palayo ka kini! Usama ka! Ha? Bay! Yuni! Bay! Ano ginibay na sunog? Kung sino na sunog, ha? Gulio! Magpalayo ka natin eh! Muna yung pisina kay Bay nagtuwan mo din ang nobila! Ha? Isa to, Bay! Sila sa eskolar! Tagi, katinlaw niya si mong mamon! Ha? Diyan, Mayra niya! Dali, Bay! Mayra! And you can hear the sustained and very enthusiastic applause. Naglingo-lingo ka nga nagtanaw sa TV. This is much more than the usual reaction that a leader would get coming into. Honey, ayaw lang kasuko ha. Many of them, I think, this is the first time they're going to see Mrs. Aquino. Abi mo, No question. For the vast majority. gibati na ko kaluing nga and magtanaw that nimo. is a real show of emotion that you can see out there. Usahay wa kasi coming muna across una. the board, Democrats and Republicans, liberals and Usahay. conservatives. You can almost feel it. Magpakaroon ingnon ka nga dili gid matarog ang gobyerno ni Marcos. Now the speaker will formally Pero introduce karon, him and we'll get another round of applause. Nagtanaw ka sa TV nga ang mga news grabe kay kakusog. Pero nahibaw ko. Wa ang imong huna-huna sa imong gitanaw mga balita. Pila na lang ka-porsyento sa Luzon ang nipaluyo gihapon ni Marcos. Aw, ang Ilocos sinuon solid silang loyalist ni Marcos. Pero pila na lang sila kabuok. Kulitan di sa dagang mga probensya sa Luzon, Visayas, o Mindanao, nga may pakita na nga si Cory mo'y kiilan nilang presidente. No, ayaw wala ang paglaom, Julie. Honey, Basta dili lang manghilabot ang Amerika. Nagihapon sa gahom si Marcos. Gamanang gihapon ang atong presidente. O gana si Cory, dili gina kalingkod sa Malacanang. honey, anam-anam nang mitidlom si Marcos. Bigimok na ang civil disobedience. Halos wa na'y maserbisyo ang gobyerno ni Marcos. May bubag mo hunong ka ng wahinungdan mong istorya. Kung maginingon ka niya na may pagmuadto kag idsa aron mo ipon sa mga buang-buang. Oh.
Naon sa nang dagway mo, eskolar? Mura ka magmami. Gibulibod man ang plaster siya mo dagway. Mata na makita niya na. Ipiti ang akong ilong sa kumo ni Erning. Usa? Mipiti ba ang akong ilong ba? Mipiti di ay ang imong ilong. Oo, gikula na kong Erning. Gikulata kang Erneng. Oo, dugay at kasampot. Dugay kong makasabot. Ay, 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 Dennis! Susunod na! Dennis! Sir, balik ang butang. Balik. Okay. Gulyo. Mingaw man lagi. Bago pang nilakaw mga kauban na to, bay. Katakatang syudad. Naniid. Oh, naniid. Tingahiyag tungol ni Marcos, ha? Napakubol gig may siyang naong. Marimugaran na yung mga supporters. Ya. Saan ko resulta? May sisunog ba, ha? Mato pa nila. Electrical faulty wiring ang nainan sa sunog. Ang magod. Pero, parang ako ambot lagi ka, Guryo. Tugod kay, may pagduda paghihapon ko. Kay atol nga dito sab sila si eskolar. Saan na akong duda, bay? Nagsige ka pagpaniid sa palibot. Nagkaalam og kadako ang problema ni Marcos. Sige. Ariun ko na si Papa Miguel. Oo, sige, bay. Basta ko, ready na ko tanan. Mga paksit. Naghinam-hinam na sa ko kay gimingaw na ko mga buto-buto. Gimingaw na sa ko kanang santing o hadyong mas mga bala ba? Iba kanang... para na ako, may magsugo na si Bilworay. Bitaw si Bako lang. O para ba ko maminyo? Kay angko... Anong may buong pamangko? Apuro may magyod ng mahitabo nga magsigi kong sulti, pero ada ang tao kay nibiya na. Pidasan ni Berning migo man tami. O magyod mananghid. Biyan ako migo. Ha? Tinood ka? Mao ba? Honey? Honey, nga naman ka? Kisa man ang nanawag? Han? Sige. Pero standby lang yapon ha. Sige. Bye, sir. Han? Honey, nga naman ka? Usay balita, ha? Han? Ay! Honey! Honey, nga naman lagi ka! Nausaman ka! Gibombahan ang Malacanang. Gituhuan nila nga ang Amerika maon nagsuka. My God! Aron kayo manaog na si Marcos. Kinig yung Estados Unidos. Mahinagdanon kayo! Ani, dili tingali ka na tinuod. Gawas nga nagsigig awhag. Gawas nga nagsigig pamugos si Ronald Reagan nga manaog na sa Malacanang si Marcos. Kinsa may makahimo bisan kinsang piloto din sa Pilipinas nga makahimo sa nagpumpas Malacanang. Layo kayo ang maong abyon ikukupan. Mikanaw sa kahabog ug halos sa gani ko nung makita apan mi target yun ko sa kampahin sa Malacanang silbing warning
kung dili gyud mo pato ang presidente nga manaog na Malacañang. Unya. Unsan man karon, Dennis? Oh, Dennis! Dennis! Honey! Ayaw, paglakaw! Dini ka lang sumay. Honey! Captain Esmero! Sir! Assemble your company! Sir! Corporal Bong Labial! Bong Labial! Leche hain ka! Alipio! Hain si Bong Labial! Wa na mo tunga, sir. Sukat paghapon, sir. Unsa? Gahapon pangunga mo to nga! Alis! Ang katungod sa mga Pilipino ug ang katungod sa atong nasod, klaro na kayong yamaan kay wa na respetahi bisan gamay sa mga hakog ug nagambisyon o gahom aron makalunggob og hinakog ug madaog-daogong gahom ni atong nasod nga gipangunayan og palamas-tamas sa mga tao nga walay pagtahod sa matuod nga presidente ni atong nasod. Nga may lain pa ba gawas ni Presidente Marcos. Apan bisan pa Mariana. Ariya nagpakita gyapon kita og dugang kaisog nga mibarog sama sa atong maisog og muutang Presidente Marcos. Subo kayong palandungon tungod kay dili pagyud dugay naghilabot ang Amerika sa Pilipinas. Apan bisan pa ariya nagpakita gyapon kita nga wa matarog sa ilang pagpangilabot ug midugang ang kalig-on nga paluyhan ug suportahan gihapon ang atong makiangayon nga presidente kay dili gyud mo biya sa mga Pilipino, partikular na kanatong iyang gimahal nga mga maisog nga mga bayaning buhi nga mga sundao ning nasod nga Pilipinon nga buotlong gubon sa mga mapangahason og madaog-daogong hakog nga mga Pilipino rosab gihapon nga gitawag nato og mga way mga kasing-kasing kay madaog-daugon og hakog nga oposisyon. Apan bisan pa niini. Nagpabiling intak ang atong panagiusang aron protektahan ang mabuot ug mabination nga Presidente Marcos. Mabuhay si Presidente Marcos! Mabuhay! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.